Paminaw, paminaw, ibukang kalimutaw na ako'y iyaw-yaw ug inyong isang iyaw. Dili ni kuyaw, di sa tiaw-tiaw, aron kamong katawhan akong mapukaw. Kay nausap ang panahon, lahi ang kaniadto kung itandi karon. May mga politikong magpaaron ingnon, magpa-feeling buutan aron pansinon. Mga lawisanon pagmata na kamo, ayaw na in town kamo pagpatuntong. Pilian ninyo ang maayong tawo, kanang matinabangon ug mo serbisyo. Kayang ilang kadaugan para natong tanan, ang Team Villasiran atong suportahan. Karong umaabot nga pinili ay atong suporta ilang gikinahanglan. Sa Team Villasiran kita, ipakita ta ang suporta para sa kalambuan ug para sa kausaban. Mag-Team Villasiran kita, ipakita ta ang suporta para sa kalambuan ug para sa kausaban. Kitang tanan, mga lawisanon, kahibalutang tanan kung unsay pag-uhon sa dagan sa atong lungsod karon. Daghan naglisod, di na halos makakaon. Mauna higala tong una-hunaon, Engineer Romeo ang atong paglaom. Maluluy-on ug mahigugmaon kanatong tanan mga lawisanon. Mabata o tigulang walay gipili, maadunahan man o mapobre. Mao ka na ang Team Villasiran, mualagad ug makasaligan. Mag-Team Villasiran kita, ipakita ta ang suporta para sa kalambuan ug para sa kausaban. Ayaw ninyo kalimti sa Mayo 9, 2016, numero 2 sa baluta, pagkamayor, Engineer Romeo Villasiran. Numero 2 usab sa baluta, pagka-vice mayor, Attorney Vencer Ribadumia, inubanan sa mga maaptikong konsihales. Numero 4 sa baluta, Telma Cumpra. Numero 9 sa baluta, Artem Temio Harina. Numero 11 sa baluta, Pedro Maro. Numero 12 sa baluta, Robert Toto Milan. Numero 13 sa baluta, Perla Molina. Numero 16 sa baluta, Delphin Santillan. Numero 18 sa baluta, Ray Sipalay. Ug numero 19 sa baluta, Julius Villasiran. Karong Mayo 9, 2016, mag-vote street kitang tanan sa Team Villasiran. Woo! Mag-Team Villasiran kita, ipakita ta ang suporta para sa kalambuan ug para sa kausaban. Mag-Team Villasiran kita, ipakita ta ang suporta para sa kalambuan ug para sa kausaban. Mag-Team Villasiran kita, ipakita ta ang suporta para sa kalambuan ug para sa kausaban. Usara ang tumong sa Team Villasiran, ang kalambuan ug kausaban sa atong lungsod.